para ang tubig unta ko mabahin nga padung sa ubos. 8 ka pamilya ang nawad-an og mga Pinoyanan dinhi sa sitio Paray, Barangay Kasambagan, human nahugno kining paril sa gitukod nga condominium sa maong lugar. Kini mi resulta usab sa pagkahugno sa 7 ka mga balay padung sa Mahiga Creek atol sa pagbunok sa kusog nga uwan niadtong Sabado sa gabii. Matud pa naana dagyud sila nga mosaka ang tubig sa sapa matag bunok sa uwan apan ilang gihulagway nga lahi ra gyud ang gikusgon sa uwan niadtong Sabado. Di man naglalumba mig panagan kay ang kuryente ni siga man. Ang akong kaadlukan sa kuryente ug makadaon sa tubig di kami tanan hurot mi. Muto nagsinyag iti nga bungkag jud mi ato. Ila sa pasangil nga wa tarunga sa tag-iya sa condominium ang pagtukod sa maong paril, hinungdan nga dali kining nahugno. Sa pagkakaroon ning kamot pa sa pagdaginot sa mga butang ug kahoy nga ila pang magamit ang mga biktima sa landslide. Aduna say temporaryong nagpasilong ni ining usa ka tent nga gipahuam kanila sa mga pribadong individual. Gitakda silang ibalhin ni ining gym og storage facility sa Barangay Kasambagan kung mahuman na ang paghinlo. Dinhi sila magpabilin hangtod nga mapangitaan sila relokasyon. Samtang dinhi sa Unit 3 Plaza, Barangay Kalunasan, upat usab ka mga panimay ang na-damage tungod sa grabing pagbaha. Gibanlas usab sa tubig ang agianan sa 7 ka mga pamilya. Ilan na lang gipangutangan og sako nga gisudlan og bato aron adunay matumban. Nagpinasahay og sa ang mga apektadong residente tungod kay matud pa, nagpataka rag tukod og panimay ang ilang mga silingan nga mibabag na sa mga kanal. Kanang diha stack up man ang ilang kwan kay ila man ang giarangan ang kanal padung diri. Nya diha sad na sanay min kanal diha nga dako. Nya ila sa nagbalay man siya diag dako, agi siya nihatag open kanal padung sa ubos. Dili among balay ang hinungdan sa baha. Ang hinungdan sa baha, ang tubig diri tanan sa plaza adto sa amo padung kay sa una gong panahon, ang tubig dito padung karon nga gisiminto na mao ang tubig tanan ari jud sa amo padung. Tungod kay gamay ra nga bahin sa ilang balay ang naguba, nagpabilin gihapon sila dinhi bisan pa man sa padayong pag-uwan-uwan. Pobre man kami, wa mamilaing kabalhinan. Lagyo kay among probinsya na malin ari mi sa Cebu na nimpad. Apan sa panagtigom ni Cebu City Mayor Michael Rama kagahapon sa kadlawon kauban ang mga disaster response units, kini mibutyag nga kinahanglan na gyud niyang pahawanan ang mga sapa subay sa 3-meter easement zone ordinance. Remember what we have done to Mahiga Creek. Remember what we have done to other areas where it has been identified to be danger zone. I mean, these are matters that should not anymore be taken lightly. Gitudlo niya si kanhi Consel Joey Daluz nga mangu sa grupong Reduced Danger Zone kun REDS nga maoy musuway pagmino sa mga trahedya sa syudad sama sa landslide ug baha. The barangay officials and all other homeowners association should be involved in reducing danger zone. Now, we are focusing on the rivers. According to GIS, we have 5 major rivers in Cebu City. We have the Mahiga River, we have the Lahog River, the Guadalupe River, the Bulacau, and the Kinalumsam River. Sa laing bahin kung mga nangagubang panimay ang problema sa mga residente sa Barangay Kasambagan ug Kalunasan, mga nangabasang school supplies ug libro ang problema karon sa Mabolo Bagong Silang Elementary School ug Mabolo High School. Kutob tuhod ang baha sa ilang tunghaan niadtong Sabado, mao nga gipang buwad na lang nila karon ang ilang mga basa nga libro. Kining grade 2 class sa hallway na lang nagklase kay gipauga pa nila ang sawg sa ilang classroom. Samtang aduna say mipugo sa pagklase sud sa mga lawak nga puwerteng lapuka ang mga sawg. Matud pa, bahaunon gyud ang ilang tunghaan, mao nga panawagan nila sa Department of Education nga kahatagan og solusyon ang ilang suliran. There were already 3 groups of engineers nga niari na to find solution sa problema aning drainage. Pero sa pagkaron wala pa gyud ni kuan. Bisan ang barangay kaning kamot jud nga masulbad ning problema sa baha. Andrea Patenia, News 5.